bayaran na. Mao ganin adto mi diri kay wala na siya bayad-bayad. Reason na lang nato siya. So, wala namang gudyo nag-response sa mga kuan chat. Pinay bayaran na na. Naginisit 30k ba niyang kulang sa mua? Oh no. Dalahan na lang ko. Ha? Dalahan na lang ko. Dalahan na lang ka na mo. Tao na nang untay kwarta. Nanga isang pagtanaw na to, hindi ako untay kwarta. Digos Flower Shop, delivering happiness. May buntag, Iris Salas. Ay, igusto na mo si Fake, Fake Cabalona? Ami, Ame ako, Cabalona? Kisa na siya? kuan partner. Partner ni mo? Nasa diri karon. Kay, about magunin siya kato paluwagan, wala niya nabayaran, gihimo mungod ko niyang contact person. Di na mo gud na siya makontak, kato yung paluwagan na gikuha sa mo ha? Mga furniture mo yung gikuha. Pero karon nagakontak kay pamanin niya, boss. Bayaran na. Mao ganing adto mi diri kay wala na siya bayad-bayad. Reason na lang nato siya. Di mo munggod ka niyang contact person. Taga diri pa na siya, boss. Di mo muyap. Di ka munggod niyang gihimo contact person, mo nang ikaw mong giadto. Nadira imong pangalan no, gi-appeal sa listahan. Pinay bayaran na na. Magnisit 30k ba niyang kulang sa mua? Dalahan na lang ko. Ha? Dalahan na lang ko. Dalaw na lang ka na mo. Di mo kwarta mo namang tuyo gid diri. Boss, pwede man nimo tan-awon la yang kuno itong record sa iyang gikuha. Wala namang gud siya nag-response sa mga kuan chat. Unsa rin na yang gikuan day, gi-order di ay. Furniture man yung gikuha sa mga palawagan sa palawagan. Tao mo na untay kwarta. Nanga isang pagtanaw na to, hindi ako untay kwarta. Okay na sa mo inig nakapirmahan niya na kanang midre naabot midre pakita lang na sa mong busing. Okay na sa mo ha? Surprise! Happy anniversary! Daan ko pala. Happy anniversary, boss! Boss, may buntag. Before tayo ni magsugod, magpaila-ila sa mi. So, kami di ay ang EMD Ghost Flower Shop. So, namin dili karon para ihatod ni sorpresa para sa inyong ika-4th mansari. Ay, anniversary, sorry. So, mo ang wish, boss, para sa inyong panaguban. Tawag dugay. Ha? Dugay pa. Sa pag yun? Sa may istorya ng para kayo na? Wala na. Ha? Okay, tayo pa ang kandila. Hey! Happy anniversary! So, napa siya yung message para sa imo ha. So, ingon niya boss, to my one and only Putot. Hello Putot, una sa tanan, bago na kusugdan akong taas nga mensahe, happy 4 years anniversary to us. Abi ni mog nakalimtan na nako, maong siguro wala nakakasabot kay wala na ko'y care. Unsay naa karon nga man March 26. Kani nga bulan ug adlaw ang nagpakilig sa kuha. Ug kani nga adlaw gisugot ti ka. Maskin unang pagsulod nimo sa akong kinabuhi, gubot kaayo, pero wala ka nibiya sa ako. Papang maskin permi man ta mag-away, dili gyud ta magbulag. Oo, mulitok na kog bulag, pero sa tinuod lang di na ko kaya. Usahay na puno ra ko sa imong sigig duda sa kuha. Pero maskin balik taron man ako, wala gid ko magbinuang sa imuha. Nagtinarong ko. Nilakaw ko nga kita, muuli ko nga kita. Unta hatagan ako nimog pagsalig miskan gamay. Ning duol ko ani nga sa Digos Flower Shop, surprise, para social media nako kung unsa ko katarong nga partner, unsa ko katarong nga pagka babae. Kani nga way nakita gid ang katag kung nagbinuang bako wala. Unta, magbag-o na ka para magdugay pata. Iwasi na ang imong pagka-overthinking sa kuha kay wala man ko'y nagbinuang sa imuha. Ug naaman ko'y lain, wala na ko'y laing makita karon. Kailan ako? Pila nakatuig nag-uban bago ko
Nilakaw, daghan mag sadness na time na nag-uban ta, di na maiwasan kay mahalang kayo ko nimo. Maong ingon anak ka pero usahay sobra naka high level, makasal na. Unta, usabo na nimo kay mga tigulang na ta. Una-una next year muuli na ko. Pero wala ko'y nakita sa kuha nga nagbinuang sa imuha. Kabalo ka, unsay problema nako, utang ra jud. Wala na lain about sa gugma nako sa imo. Kabalo na ka unsa ka kamahal. Simula umpisa, giunsa ti ka pagdala. Unsa ti ka kapalangga, una-una ang happy moment nato if maka una-una kag di maayo sa kuha. Kabalo ka, asa ko busy sa akong trabaho naman jud. Akong pagka-seller kanitanan para raman ni sa inyo ni Anthony. Wala na sa akong una-una ang magbinuang pa mangita og lain. Kay tigulang nako. Akong kaula og magbinuang man ko maadto sa akong anak kay ulitaw na. Unta papang 4 years na ta pagbag-o na. Mangayo kog pasaylo kay permiti ka ma-post sa akong Facebook sa kalagot lang nako na aron mo undang kasig pangaway nako. Kapoy baya nga layo ko, kapoy sa trabaho tapos ingon anion pa jud. Pakagamay makita, manita dayon. Dili na gani ka makapangumusta sa kuha kay unahon nimo ang sita. Dili na gani ka pang mapangutana og nagkaon na bako. Kay unahuna nimo daot na kayo ko sa kuha hangyo pagbag-o na tawon kay makasakit sa kuha. Ako wala ko nagbinuang maskin kanos sugod nga naging kita. Unta magbag-o na ka. Mahal kaayo ti ka papay, kabalo ka ana. Sobra ta ka kamahal. Ikaw ray lesbian sa akong kinabuhi, wala nay lain. Ikaw ra, imuhar ako. Og ako arasad ka. Og di na ta magbulag. Happy 4 years anniversary pang. Stay strong ang permi, bahalang mag-away ta. Okay ra na basta walay bulagay. Walay biyaay. Amping permi, mahal ti ka. I love you papang. Mag-uban patahang tun sa matigulang na ta. Salamat sa tanan papang, sa imong love sa kuha, pag-care sa atong anak. From Manay, Mamay. Diyo ko kamaluan niyo. Boss, mo tayang message. So boss, unsa may ikasulti nimo? More away pa more. Unsa may Away pa gyud aron mag-strong pa ta, mag-away pa ta piwinting. Mo naman ay maka-strong to ang duha. Ang uban, I love you to away piwinting. Kato lang, boss. Okay, boss. Once again, happy anniversary sa iyong duha ni ma'am. Uso na po dron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon. Andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama. Ang Bigos Flower Shop lang doon